1 month na sukad nagsugod ang klase. Kumusta naman mo mga teachers? Karon akong isgutan ang unsay nahitabo sa among eskwelahan. Okay, today is September 21. Ugma mo 22, 1 month since nag-start ang klase karong tuiga. Pero nagyapoy building mo pa naayo. Napay mga rooms. So kung maayo na siguro ni kumpleto ang ubang mga rooms sa ubang eskwelahan, di lang sa mua, ma-maximize unta nato ang space. Okay. Ubang eskwelahan karon, hantod karon labi na tong mga taga Lapu-Lapu nga nangaguba na damage tungod sa bagyong Odette. Hantod karon ang ubang room wala pa na repair. So mas nindot kita ma-repair na. Nga so far sa 1 month nga face to face nakita na mo nga